Ang Ginoo manaaka ninyo. Maanaw sa kanibo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Ibayaw ikaw, O Ginoo. Nagkaduol na si Jesus sa syudad o sa iyang pagkakita nini, mihilak siya o mingon, kung nasayod ka paunta karong adlaw, kung unsang gikay nahanglan alang sa kalinaw, kapan karon dili ka makakita nini. Kay mabot ang mga adlaw nga likusan ka sa imong mga kaaway o galihan ka o gatakihon nila ang tanang dapit. Gunubon ka sa hingpit ug laglagon ang mga tao nga nagpuyo diha kanimo. Walay usa ka bato nga ibili nila sa nahimutangan ini. E wala nimo ilha ang panahon sa pag-anhi sa Dios aron pagluwas kanimo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong gabi kanatong tanan. Kay namdom ko bago pa kong naordinahan pagkapari 1998 nagdugay-dugay nagpadre. Nag-mission mi diocesan ko nga pari, pero ang programa kanito ni Cardinal Vidal, anhing Cardinal Vidal nga bagong ordinahan nga pari nga diocesano, pamisyonon sa o parokya na. Muna nag-mission mi, ubay-ubay mi sa mong batch diri sa cathedral na paghatag og mga seminar may tungod sa BEC or Basic Ecclesial Communities or gagmayng katilingbang simbahan. Ug dito ko na-assign sa lugar ta uban sa kong kauban diyan dapita naghatag mig seminar sa kapilya matagabi. Ang nakapait kay kanang maglisod mi og patapok sa mga tao kay uso pa man to kanitong mga salida nga esperanza, marimar, lupigon mami. Pero nagi pa yung apil niya naghatag og puli-puli mig hatag og tok sa kong kauban ako diri Kusloyo kung kauban may naghatag, nakabantay ko nga diha sa lingkuranan sa kong tubangan di tao nga ni tambong pero natug mo to kag nagkamatay. Perti na mong paningkamot pagtuon paghatag og seminar tugtugan ra man ta. Mo to kung gipukaw na ta nako. Ang yang tapad ningon nga ayaw pukawad ni. Nga naman, anak man na. Mo ba? Sa magkagubo ta, kung mo pukawon. Muna kasabot na lang ko. Muna kung na matugron, di na to pukawon. Makasabot na ta. Makasabot na lang ko. Ay na lang pukawan. Kung na matugron. So muna nga kanadto sa gabay kong bata, taga mabulom ko makadungog na ko ining Birhen sa Regla sama nga ang Santo Niño dangpanan yun dugukon sa mga tao panahon sa sinulog Fiesta Senior. Ang Birhen sa Regla dugukon sa gini Fiesta sa Birhen sa Regla o maglibog ko nganong ang kasagarang manganhi mga babae man niya katupag yung mga wala na duawa bas lang monthly period muna mga tutas upon wala naman ko duawas kung monthly period. Katubang ganahan nga manganak nya di na manganak muna kay nga ko nga labi na to mga nagminupusal pong uban res manang oy naning kamot magay pong manganak nagminupusal na nay ganahang manganak pero dili makaanak na pwede ganahang manganak pusot-pusot pong anak kalibuga muna nga katong mga daghang kay anak usahay ipakuha ang mga bata ilabay mura magbaboy mura mag-iro arang-arang pang-iro di pa ilabay isang baboy muna nga ayaw ipakuha bata guna ihatag sa mga way mga anak ihatag sa padrikura ihatag sa padrikura andam ipagdawat pakapin panginahan basta gwapa lang. Joke only. Ayaw ipakuha ihatag sa mga orphanage So pero di man ni mayo rason nganong muan hitas Birhen sa Regla
ang nasabtan ko kasagaran nga wa na duawa silang monthly period, nagminopusal na, magampo ta sa Birhen sa regla. Our Lady of Rule man na? Birhen sa Balaod, na? Birhen sa Balaod. So muna nga dili gid na maong kahulugan nga moadto ta kay wa nakaduawas mong monthly period, no? O tingali baya og tabangan putas mahal nga Birhen, na? Katong may mga anak, na? Kay nomdom ko nga nag-bless dito ko na sa seminaryo, nasagog seminaryo na po katuig sa minor seminary sa Mabulo. Nag-blessing ko usa ka internet cafe, na ngang tag-iya foreigner ayang asawa Pilipina. Wa sila anak for 5 years, na mutang foreigner ingon nga foreigner, you pray for us, na kay aron matagaan big anak. Libog ko sa kong yampo, na pero nagampo lay ko nga alang sa magtiayon ba nga tagag anak sa Ginoo, impromptu ra gud. After 1 year, nay nanawag sa seminaryo, mong sekretary nagkakuan nga nakatubag nga pabunyagon ko, no? Ngadto sa Sacred Heart, no? Special baptism. Kay katong akong giampuan nga foreigner yang asawa nanganak, no? Epektibo gid ang pagampo da. Pag dito na, gisugat ko sa bana foreigner. Father, you are the cause of this, no? You are the cause ko. Patay, mura api pasangidlan nga ako imahan ini ng kalakihan, no? Ako ko na hinungdan. Muna no nga tingali sa tong pag-ampo sa mahal nga Birhen, hatagan ta ganak, no? Katong may mga anak, no? So muna no, depende mo na sa tong pagtuog, pag-ampo, pangaliya sa mahal nga Birhen Maria. Pero Our Lady of Rule man gini siya, no? Muna nga ang uban nga daghang anak, pag-ampo sa mga dili na sa mga patuyang panganakod. No? Ang mahal nga Birhen dangpanan sa tong kalisdanan, no? Magkalisod man sa tag magsigitag magdaghang anak. Muna usa ka bana reklamo sa isang asawa, isang ngano man ang atong anak, kaning kinamagwangan atong anak lalaki mistiso man, kaning kaduhan tong anak babae mistisa man, no? Puti, kaning katulad tong anak batignaw itom, nagluib yung kanako da, no? Anong kaning katul lahi nignaw, no? Og ningon ang iyang asawa ay patagag pasangil ha, kana ra bang ikatulo mo ginay imong anak, kanang maguwang og primero ikaduha natuo kag imuha na sinuruya na. Kana bang ikatulo mo gini imong tinuod nga anak, no? Ipatagag pasangil diha, na? So muna no nga Our Lady of Rule, no? Muna nga ngano man nga kanang nga dangpanan man gid ni ang mahal nga Birhen Maria sa dinhi sa upon, no? Kung natong tan-awon ang kasaysayan, kinsa magi nag-una ini, no? Kinsa magi nagkuan ining maong debosyon? Si San Agustin, no? Sa Hippo, Africa, no? Atong kaubang pare Martin taga Nigeria, no? Kuan na sa continent of Africa, no? So sa Hippo, Africa, si San Agustin tuig 4th century, siya gi nagkulit sa Birhen sa regla, no? Kanang ang imahen ba? Our Lady of Rule, no? Itom nga imahen. O pagkamatay ni Agustin, gidala ni sa mga Agustino sa iyang congregation, Order of St. Augustine, ngadto sa Espanya. O dito sa Espanya, nakuha na sa ning maong debosyon dito, no? Hangtod nga gidala sa mga katsila dinhi sa Cebu, particular dinhi sa Mactan Island, na? Sa upon 18th century, no? Nga kay ang nagdumala ining mga ang Birhen sa regla nga parokya, ang mga Agustino pa man, no? Sugod sa 1730 hangtod sa 1926, hangtod nga gihatag nila sa mga MSc, na? O nga hangtod karon, no? Ang MSc na nagda. So muna no nga na-introduce ni 18th century dinhi sa upon, no? Litrato pa to, no? Dili pa ang imahen, litrato, no? Sa mahal nga Birhen sa regla. Nagidala sa unang kura paroko dinhi nga Agustino, Father Francisco Avalier, no? Ug iyang gi-introduce sa mga tao, gipakita ang larawan, no? Ug ang mga tao dangup, misagup dayon, no? Nga mao himuon nilang ninyo nga patrona dinhi sa upon, no? Ang Birhen sa regla. O gibutang to ni Father Avalier dinhi sa altar, no? Ang maong larawan, no? Larawan pa man, dili pa man imahin, no? Larawan. Ug sugod niya to, nagsugod na ang mga milagro, no? Mga milagro. Muna nga ang mahal nga Birhen tinudnay gayud nga dangpanan nato sa panahon sa kalisdanan, no? So unang milagro, no? Example ani, no? Gingan lag cross lauron, no? Nga nasakit, hemorrhage, no? Kanang loss of blood, bedridden na siya, no? Gidala siya dinhi sa upon.
ug ningon si Padre Avalli nga pagdagkot og duha ka kandila diha sa larawan sa Mahal nga Birhen Maria. Humanyag dagkot sa duha ka kandila ug sa pag-ampo, naayo dayon siya sa iyang sakit milagro ikaduha nga milagro. Sa 1736 sunod nga tuig dunay kanang locust atake ang probinsya sa Subo, ang Cebu City, ug mga locust kani mga don nga mukaon sa atong mga tanom. Pero ang upon wa gyud maatake sa don tungod sa pangaliya sa mga tao ngadto sa Mahal nga Birhen Maria sa regla so gisper ang isla sa upon apan ang Cebu grabing damage sa mga crops tungod sa mga locusts pag-atake sa mga locusts. 1912 bago-bago na 20th century, usa ka paralyzed nga babae nga nagkamang in town gikan sa puntahan padung nga sa altar, paralitiko lagi ug nihawk sa imahe na dili na larawan, imahen nga gihimo sa kahoy nga hardwood nga itom nga kahoy muna ron ang atong imahe ang Mahal nga Birhen sa regla. Nihawk siya sa imahen ug humanyag paghawk wa na niya gamita ang iyang crutches nakalakaw siya pauli sa ila lain nga milagro. Usa ka Cebuana taga Cebu nga matrona nga way anak, sakto gid nga ang regla dangpanan sa mga way anak niya paralyzed pa gyud for 15 years niyan sa dinhi nagpilgrimage, humanyag pilgrimage nakalakaw na siya ug after 1 year nanganak siya ang iyang anak liwat sa gid sa Birhen sa regla, itumpod kinsa kay mahal nato negro siguro itumpod naliwat sa Birhen sa regla so muna nga ang Mahal nga Birhen sa regla mo gyatong dangpanan sa panahon sa panginahanglan, labi na ning panahon karon sa pandemic dangpanan sa panahon sa panginahanglan. At the same time siya po'y protector sa mga babae ug sa mga bata, labi na sa violence domestic violence so ang Mahal nga Birhen mo ay protector nato munang mga liya katong mga gidaog-daog nga mga asawa nga sa inyong bana pagampo mo sa Mahal nga Birhen Maria muna nga usa ka babae nangumpisal sa kapare nga padre gidaog-daog gyud ko sa kong bana padre ug nang pare nga unsa man manang nangumpisal ka umukiha ta nangumpisal ka umukiha ta pili mo ta mukiha so muna nga ang Mahal nga Birhen Maria protector usab sa mga babae sa mga kabataan, labi na when it comes to domestic violence muna nga nindot kita naon mura ni Birhen nga ang iya bang larawan iyang imahen iyang gipresentar nato ang iyang anak Señor Santo Niño gesture of presenting or paghatag sa iyang anak nga ni kanato sama bang ningon siya nga niya nga akong anak simbaha ninyo siya simbaha ninyo siya simba mo niya ug ang atong Ginoong Jesucristo iya po ning gibaslan diha sa krus iya pong gihatag ang Mahal nga Birhen nato ang iyang inahan iyang gibili nato diha ni San Juan pinagis pagingon ania ang imong inahan so ang Mahal nga Birhen Maria ato dayang inahan gihatag niya nato ang atong Ginoo kay siya Theotokos God bearer mo nagdala ni Kristo dinhi sa kalibutan nagpakatao munang dunay Dios nga nahimong tao atong pagasimbahon. At the same time ang atong Ginoo gibilin pod ang Mahal nga Birhen nato Maria nga ni kanato nga may atong dangpanan sa panahon sa panginahanglan hinatot ang atong dawaton ang Mahal nga Birhen Maria Birhen sa regla isip atong inahan ug atong dangpanan sa panahon sa kalisdanan. Makalaong kita, manindog palihok, makalaong kita sa gugma sa Dios alang kanato sa tanang higayon busa malaumon kitang mopadangat sa atong mga panginahanglan kaniya ug mga liyupo kita Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa simbahan,
usa ka makasasalang katawhan nga nagpadulong sa kabalaan. Magampo kita nga dili siya kawad-an og paglaom, og dili magpanagana nga magpaduol kang Hesus iyang ulo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga naghupot o pangatundanang publiko nga magmagtinud-anon unta sila sa ilang pagpangalagad sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton, mga kabus, mga gilutos o mga biniyaan nga mahupay sila sa gamhanang panalipod ni Maria, atong inahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang kabataan sa tibuok kalibutan, nga sila magmalipayon ug magmauswagon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo, ug Joel Chevalier, Pare, mabayaw na sila sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga magtutuo nga mihalina, makasudong na sa walay katapusang himaya sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan, nagpakatakos kami sa pagbungat sa among mga pangamuyo sa imong mga tubangan. Malaumon nga imong ilingi kanamo ang nga maluluyon mong mga mata. Kang tanan namo mga pangaliupo among manggihalad sa ngalan ni Kristo among Ginoo. Amen.